Temporaryo karong gi-kustodiya sa Libuna Municipal Police Station ang usa ka pinangita sa balaod human masikop sa gipahigayon nga operasyon batok sa wanted person nga gipangunahan ni Police Captain Erwin James Tabiquero, ang officer in charge sa maong istasyon pasado alas 5:06 sa hapon, Hulyo 30, 2025 sa Purok 5 Crossing, Libuna, Bukidnon. Ang dinakpan na ilanga si alias Jos, 25 anyos, adunay live-in partner, residente ra usab sa naisgutang lugar. Gidakop si Jos human malotsan og warrant of arrest sa korte sa kasong pagpangawat nga gipanggula niadtong Disyembre 28, 2021 nga nakabase sa Sikan Municipal Circuit Trial Court 10th Judicial Region Branch 10 nga nakabase sa lungsod sa Manolo Portets, Bukidnon. Samtang ang pagkasikop sa mong suspect dako usab kining kalapusan sa kapulisan human sa ilang gihimong walay hunong nga pagpangita sa mga nakalapas sa balaod. Mga katropa, para malikayan ang tuberculosis, UTI ug ulcer nga problema, inom og Santon Plus Gold, ang mas gipakusog nga kapsula nga adunay taas nga anti-tumor ug antioxidant properties nga nakita sa pagtuon nga dako og katabang sa problema sa kalawasan nga virus ang hinungdan. Alang sa naghihusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Recabo, ex FM News.